mo. Ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bug-os, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kaulugan sa akong kinabuhi. Gidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlesiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Ug mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghan. Mga kaigsuonan, mayong buntag kanatong tanan. Aniya na usab ang atong tulumanon, bidlisiw sa kabuntagon ining adlaw sa Huwebes. Din atong gisaulog ang kasakit ni Santa Maria nga Birhen. O kagahapon atong gisaulog ang pasidungog sa Santa Cruz. Nya sunod adlaw dayon atong pasidunggan usab ang ato usab nga tahuron, ato usab nga hatagan og pagtagad ang kasakit ni Santa Maria Birhen. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang inahan mubarog aron makaambit sa kasakit sa imong anak nga gilansang sa krus. Itugot nga ang imong simbahan uban kang Maria moambit sa pagpasakit ug kamatayon ni Kristo ug mahimong takos nga mabanhaw uban kaniya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlugi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 25 ngadto sa 27. Busang mga sundalo naghimo niini, nagbarog tupad sa krus ni Jesus ang iyang inahan, ug ang igsuon nga babayi sa iyang inahan, si Maria ang asawa ni Cleopas, ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, ug ang tinun-an nga iyang hinigugma nga nagbarog sa duol, miingon siya sa iyang inahan. Babae, ania ang imong anak, Unya miingon siya sa tinunan. ania ang imong inaan. Og sukad niya adtong orasa, ang tinunan nagsagop kaniya didto sa iyang pinuy-anan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Pupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako Ginoo. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan
sa tandog mo ukawan ang ako nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Bukti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako. Bukti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako. Bukti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa tagpawa ko, punon mo ani ako Ginoo. Si Santa Maria, Birhen sa kasakit, ato ka nang gisaulog karong adlaw. Bago pa lamang nahitabo ang pagpamumba dinhi sa atong syudad sa Davao. Niya nang gabhion na ako dayong nadungog ang paghinilakay sa daghang tao dito sa Rojas, nga night market, pinaagi sa social media. Daghang mga tao ang nanghilak tungod kay daghan usab ang namatay ug nasamdan. Makalilisang ang ilang hinilakay. Makapanlimbawot sa balahibo. Nahadlok gani ang akong kauban sa trabaho. Daghan ang nangutana nganong nahitabo kini. Nganong ipasagdan man kita sa Dios. Asa man siya ni anang panahona. Daghan ang mga inahan o mga ginikanan o mga paryente nga mibati sa ingon. Kung sa may atong ikatubag. Karong adlaw mga higala, susamang panghitabo ang nasinati ni Maria at tubangan sa iyang anak nga gilansang sa krus. Personal nga iyang nakita ang pag-antos ni Jesus. Duguan nga nagdupa sa krus. Gikurunahan pagayod sa maidlot nga tunok. Gidunggab pagayod diin mibuhagay ang dugo ug tubig sa iyang kilid. Hangtod nga namatay. Gisakit si Maria nga nakakita sa iyang anak nga nag-antos. Ang iyang bugtong anak nagbitay dito sa krus. Samtang ang dugo nagdagayday sa tibuok niyang lawas. Luyo ni ining panghitabo nga makalilisang. Nadunggan niya ang tingog sa iyang anak nga miingon, "Babay, ania ang imong anak." Gihatag ni Jesus si Maria ngadto sa laing panimalay, sa bag-ong balay, bag-ong pamilya, nga mao ang iyang mga disipulo o mga tinun-an. Human sa iyang kamatayon, nahibalo si Maria, nga nag-antos si Jesus tungod sa gugma sa iyang katawhan. Karong adlaw atong gihinumdum ang tanang mga nag-antos nga mga inahan. Mga inahan nga nawad-an sa ilang mga anak tungod sa trahedyang panghitabo.
Mga inahan sa nagkatibulaag nga pamilya o mga inahan nga nahimulag sa pamilya tungod sa trabaho. Mga inahan nga nagantos tungod sa dili makatarunganong relasyon. Nga unta madunggan nila sa kanunay ang malumong tingog ni Jesus diha sa mga nag-amumang mga tao kanila. Kinsa adunay kinaiya sa pagpapiskay o matinud-anong pagpakighigalaay. Hinaot nga sa ilang nga silang nagantos nga mga inahan, makakaplag kang Maria isip inspirasyon, panigingnan o salamin. Kinsa bisan inahan siya sa Dios, nakatagamtam gihapon sa tawhanong kasakit ug kaguol. Nakasinati siya sa tumang kaguol sa diha nga nakita niya ang iyang anak nga namatay. Kung atong pamalandungan ang iyang gibati sa diha nga nagatubang siya sa iyang anak dito sa krus, matando gayud kita. Kinsa kaya inahan nga makaako sa pagtan-aw nga ang iyang anak gilansang sa krus? Di na pagayod sa kadaghanan. Madunggan usab niya ang pagbiay-biay sa katawhan. Madunggan niya ang mga pag-insulto kaniya. Dili ba sakit kaayo kanang pamation? Ang atong bag-ong madre nga nahimong santa ni atong miaging adlaw miingon, ang kasakit ug pag-antos nga miabot sa atong kinabuhi, sa inyong kinabuhi. Apan hinumdumi nga kining tanan kasakit ug kaguol ug pag-antos, mga halok kanato gikan kang Hesus. Timaan nga anaa, haduol na kita pag-ayo kaniya. Busa, mahimo na siyang muhalok kanato. Kini gisultin ni Saint Teresa of Calcutta. Mga higala atong timan-an, nga mga kasakit ug pag-antos nga moabot sa atong kinabuhi, usa-usab ka halok ni Jesus alang kanato. Nga nagpasabot nga buot niya nga ato usab nga masundan si Maria nga iyang inahan. Di nakakaplag si Maria sa unsay buhaton sa diha nga makita niya ang iyang anak nga nasakit. Unsay gibuhat ni Maria? Nagantos siya, apan nahibalo siya nga kini nga pag-antos ni Jesus ug pag-antos niya kining tanan tungod sa iyang gugma sa katawhan. Mga kaigsuunan, manghangyo kita kang Maria nga unta atong ang kinibugat nga palasunon sa atong kinabuhi, atong matagamtam ug usab ato usab nga mapasan pinaagi sa grasya nga gihatag kanato sa atong Dios. Matud pa, dili kita hatagan ni ining mga pag-antos ug kasakit kung dili nato kini mapasan. Tungod kay mapasan usab nato kini pinaagi sa grasya sa Dios. Magampo kita. Uban sa pagtuo nga ingon kalig-on, sa pagtuo sa Romanhong opisyal, mudangop kita sa Ginoo nga mga muyo alang sa mga panginahanglan sa simbahan ug sa kalibutan. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa tanang mga dapit, dili mo ila ni bisan kinsa nga usa ka langyaw o tagagawas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga kadtong nagdumala sa atong lungsuranon nga kinabuhi, mutamod sa matag kinabuhi uban sa hustisya o kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga makakaton kita sa pagsabot ug pagdawat ni atong mga tawo nga sukwahi sa atong mga pagtuo, kaliwatan o kagikan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ngang atong mga igsuon nga nangamatay, dawaton sa gingharian sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Amahan ang imong anak, midawat sa pagtuo sa Romanhong opisyal, nga miduol kaniya nga mapaobsanon ug masaligon. Ihatag kanamo ang imong pagtagad sa among pangamuyo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw nining atong tulumanon. Bidlisiw sa kabuntagon kini ang inyong higala si Sister Rica. Sa mga madre sa Daughters of St. Paul, buto sa mga mo greet sa mga tigpaminaw, ilabi na gayud sa Digos, usab diha sa Katalunan Grande, diha sa Kalinan, usab sa tanan nga mga luna, diin daghay na minaw ni atong tulumanon. Ayaw kalimot kung aduna na ka mo ibuot nga ipaampo, nga ipadala lang ang pangalan, 0917938744. Daghang salamat ug kaniyong tanan, maingon kami malipayong adlaw sa Huwebes. Rose, unsa na imong giinom? Ang kaping may sinabi, Dream Vet, 8-in-1 coffee, available sa tanang pharmacies.